Sa gawas sa Barangay Hall sa Kabatangan, Zamboanga City, gihimo ang profiling sa mga pamilyang apektado sa pagbusikad sa fireworks nga i-dispose unta sa mga otoridad kay dili magamit ang Barangay Hall tungod sa mga bildo nga nagkatag sa salog, nagbitay pa ang kisame. Indikasyon nga grabe ang impact sa pagbusikad. Sa listahan ni Kapitan Alan Dagon, 270 ka mga pamilya ang nagpalista nga apektado sa maong panghitabo. Na kami mag-office sa SK kasi may manadamay, walang nasira yung office nila, yung building nila. Doon muna kami temporary mag-office para ma-serve, ibigay yung serbisyo para sa mga tao, yung kailangan talaga ng mga dokumento na kailangan mag-issue ng barangay. So kailangan ibigay namin para ipagpatuloy namin yung serbisyo namin sa mga constituent namin dito sa Barangay Kabatangan. Ang profiling gihimo alang sa posibleng assistance nga ihatag sa gobyerno. As per record by the CSWD, meron po kaming 270 affected families. Yung nadamay, nasira yung ari-arian nila. Wala pa mahinlo ang lugar kung asa gihimo ang planned detonation sa mga fireworks nga miresulta sa trahedya. Nagkatag ang mga debris gikan sa mga gambalay sa palibot sa old firing range sa Philippine Marines. Wala na hinuoy kaayoy epekto sa mga residenteng anaa sa 2 kilometros ang gilayon gikan sa nahitabuan ug walay na report nga mga danyos. Apan lanog sa buto ang nadungog sa mga tawo ni adtong tungura. Pero kusog-kusog jud ang makapukul kuan sakit ang ulo. Dili pa matino kung kinsa ang manubag sa maong panghitabo. Apan gibasol ni Kapitan Alan Dagon ang Regional Explosives and Canine Unit sa PNP Region 9 kay nagpasalig kini nga gamay ra ang i-dispose nga mga pabuto ug dili kini delikado sa komunidad. Siguro sino pala ang sisi natin o kaya ang may pananagutan dito kundi yung sino ng yung ulo o kaya yung nagbigay ng command para gagawa ng disposal of firecrackers. So ang totoo kasi pumunta sa akin ng EOD, nakiusap kung pwede, sabi ko, tingnan natin, sabi ko, kung ano pa talaga i-dispose niyo. So ang report kasi is, piccolo, yung ordinary firecrackers. So pumunta sa akin, verbally, ang EOD talaga yung sa police. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, Jun Tubilag, Newsline Philippines, stay safe.